Wait, kabalo ang Ginoo nga nagkinahanglan ka ani nga mga pag-ampo. Busa kung aduna kay pagtuo, pabilin o sa ani nga video. Father, in the name of Jesus Christ, akong ginaampo ang tanang tao nga nakakita ani nga video, Ginoo, nga ikaw ang Dios padayon nga mopanalangin sa iyang kinabuhi. Lord, kita ka sa iyang kasing-kasing ug gunahuna karon. Nasayod ka, Ginoo, sa tanang giagian niya karon sa iyang kinabuhi. Lord, I pray nga imuha siyang tabangan. Lord, nagkinahanglan siya kasulbaran karon, Lord, sa iyang kinabuhi. I pray nga tagaan nimo siya solusyon. Nangandoy siya kalinaw, Ginoo, Lord. I pray nga imo kining ihatag kaniya. Akong ginaampo, Ginoo, nga sa tanang ginapangita niya nga kalipay, Lord, imo kining ipatagbaw kaniya, Lord. Imo kining ipasinati kaniya sa iyang kakapoy karon, sa iyang giagian karon, Lord. I pray nga imo siyang tagaan og kapahulayan sa iyang kinabuhi, Lord. Lord, I pray nga tagaan nimo siyang kusog, Lord, sa kabila sa iyang giagian nga mga pagsulay karon, mga problema karon, mga kasakit karon. Siguro, Lord, dunay mga tao nga ni daw niya. I pray, Ginoong Dios, nga ikaw mulig-o niya para makaya niya ang tanan, para makalahutay siya. I pray nga dili siya magluya. I pray nga dili mawala ang iyang kadasi, Ginoo. Akong ginaampo, Lord, nga dili siya ma-discourage sa mga nahitabo sa iyang kinabuhi karon, Lord. Kinaingon ka sa iyong pulong nga ang tanang nahitabo sa among kinabuhi aduna kay katuyuan. Lord, I pray nga imong lig-unon ang iyang pagtuo. I pray, Ginoo, nga mopadayon siya, Ginoo, og salig diha kanimo tungod aduna kay plano nga giandam sa iyang kinabuhi. Lord God, I pray nga imo siya tagag kaalam sa tanan niyang pagabuhaton ug sa tanan niyang mga lakaw karon, Ginoo. Ikaw, Ginoo, mugiya kaniya, muhatag kaniya kadaugan success, Ginoo, sa tanang desire niya, Ginoo, Father God. I pray nga ikaw padayon mo protection kaniya ug sa iyahang pamilya. Ampinga siya, Ginoo, gikan sa iyang ulo hangtod sa lapalapas sa ilan, Ginoo. Ilayo siya, Ginoo, sa sakit, ilayo siya sa disgrasya, ilayo siya sa mga kamatayon, ilayo siya, ginugad sa mga tao nga mga dautan, Ginoo, Father God. Lord, I pray, Ginoo, ikaw nga mutabang kaniya, mo protection kaniya, Lord, uban sa iyong mga anghel, Ginoo, Father God, uban sa imong gahom, Ginoo, Lord. Ikaw, Ginoo, Lord, manalipod kaniya, Ginoong Dios. Salamat kayo, Ginoo, sa kinabuhi nga ang tanang nagtanawan ni karon, Lord. Nakita nimo iyang mga paghilak, ang iyang mga pagampo, Lord. I pray nga madawatan niya karon ang tanang dugay na niyang giluhod, dugay na niyang ginahangyo di kanimo, Father God, in the mighty name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo, sa pagakos sa tanang tao nga nananawa ni Ginoong Lord, nga pinaagi ani nga video, Lord, mugaan ang ilang kasing-kasing, pinaagi ani nga video, Lord, mubalik ang ilang paglaom, Ginoo, mubalik ilang kagawasan, mubalik ilang kalinaw ug kalipay, Ginoo. I pray nga masinati nila ang imong gugma pinaagi ani karon, Lord. Kani nga video, Lord, mao ni ang nagpamatuod, Ginoo, nga concern pa kay kasi ang kinabuhi. Siguro, Lord, nag-scroll lang siya ni nga Facebook pero niagi ni nga video, Lord. I pray nga ma-remind siya, Ginoo, nga naapaka nga concern niya, naapaka nga nahigugma niya, naapaka, Ginoo, Lord, nga andam nga mulaban niya, mo fight kaniya, Lord. And I believe, Ginoo, nga dili nimo siya pasagdahan, dili nimo siya biyaan, Ginoo, dili gayud nimo siya talikdan. Salamat kay Ginoo, Lord, sa paghupay sa tanang kaguol, kabalaka, tanang kahadlok, Ginoo, Lord. Salamat, Ginoo, nga walay luna si Satanas sa iyang kinabuhi. I pray and declare nga walay makapahunong ko nimo, walay makapahagba nimo, ug walay makapatumba kanimo in the mighty name of Jesus Christ. Panalipdan niya imong pamilya, ang imong negosyo, ang imong trabaho, ang imong pag-eskwela, sa tanang ginabuhat nimo karon, ang Dios may maghatag kanimo kadaugan. Salamat, Lord, sa tanang nakakita ani nga video, Ginoo. Panalangina, Ginoo, ang iyang kasing-kasing in the name of Jesus Christ. And everybody say amen and amen and amen. Kung na-bless ka ani nga video ug nadawatan nimo ni nga mapag-ampo, please i-share ni nga video aron daghan pang makadawat ani nga mapag-ampo ug mapanalanginan pod sila ani. God bless you.